Hi guys, masyong buntag. Saksak ni Aris kuan kay init naman. Ang kaning kuan guys kanina century tuna. Maniga mo ang gipangumpra dias atong nagisugo mini mama o. Ang pangumpra dya, di man mao. Kay dagko man na. Di dyan na lamang gi hatag pang subak kuno magkuan magulay. Hi guys, good morning guys. Naro sa mina mong kamunggay nga pinangadyo sa silingan. Kay magutan. Nakakadyo ning tabang ning kuan guys, kamunggay. Pwede na ta di na ta mag-inom og vitamins. Kay antibiotic naman ning kuan kamunggay. Dara di sa kataw, diyan hupit ni. Kita. Ato hindi ko niyo kung katago. Pero gwapo man daw ka. Gwapo lang boss. Namin yung comment dito. Ngayon nga. Gwapo yung muhang bana. Salamat sa ning comment na nagwapuhan. Gwapo mo nila dun. Buutan pa. Gwapo sa Pugihan pa. mauson tao. Perfect na. Nasa pa na mga kita. Gwapo na. Pugihan pa. Buutan pa. Wakay bisyo. Mura talagang nakadaw bugluto. Hindi magwapo sa sarili. What dagan ang tayo sa mga 12 ka bukba para dukatan. Hinja. Hadyo na kay dakang kajutaan kay mga nanam ra kag lagot mon kay balag way bugas na ilagot mon pang ngat-ngato si mo ang anak. O man kay magtamnag lagot mon okay ra sa tayo nag-anak ug daghan kay dako magkajutaan kugihan non mananam mo lagot mon dako magka lagot monan. Klase. Mag-anak tagusay kay may na lang do ka buok. Ay sus, sayo pangandoy. Mandoy. Kay hirap na ng buhay. May trabaho ka be, kanang hirap pero may nanghirap. Laban nga mo, kaya nga sabi laban lang. Wa man jay dali ning kalibutan na. Naghirap na, magpahirap-hirap pa, lalo nang mahirapan. Laban lang ba kung magalaban? Pangando dyan niya magkaanak pag isaw pagajid na tagam. Siyempre. Gawin Di mo nun. mata mga andoy na dagan-dagan. Mas maayo mo rin ng dagdaw lang kabog ba? Buwang nakatik. Kaya. Hindi ka mangandoy kay... 30 pa ganyan edad. Gawin nun. Hindi mo nang pangandoy magkaanak isa. Bahala ka. Timusimang pinong ka ito kaslain mga anak. Matod pa nila guys, kung gusto daw sa bana, pagbigyan daw, kay basin daw musimang. Kung gustong-gusto dyan, di, Isang duha lang kung kabog. musukot ang asawa, pagbigyan na lang. Parang good na Pero yun. di pa siya lalim mga anak po, magbitay kas kamatayan dyan. Na po yung kaistorya, sige yan yung sa panahon wala na tawa. Kung magbuntis gani ka, lagi mo ang kinabuhi diha. Nagbitay na kas kamatayan dyan. Yan na lang may ka. Uy Brad, musta man dyan? Yung binasara. Dapat kaniya tupa sa diha patay mga trabaho. Eh, mas lisod to may trabaho. May trabaho. May trabaho dyan. Asa may mong ibuhi? Namun tayo trabaho, masayro dito dyan. Ano di ay dasalig yung masahiro. Buhay lang magabi ka ba kabe? Buhay mo ginangumang Ay noon guys at pagpamasahiro bisag di man monthly ang kita iwadlawan makasurvive ra man Magpupig gyapon. lang ka. Basta magkugi lang man tanang kuan pamasahiro kay muko kuan mo dyan mo ang kinahanglanan matag-adlaw maka kuan man dyan makasurvive ra man. Wala ginagmay, basta kanunay. Yun ang importanteng natin milyon-milyon. Kinaguli makadagi sa kakilong isda. Alright. Diba? Makasave og 50 pesos kanang mag-save kag 50 pesos kada adlaw dako na ng tabang matigom na sa isa ka buwan. Alay, matagaan pa ko sa kabuo. Okay, duha na. Sige yan. Ay. Kaya po siya natagam Ang mga basir naman dyan. Mga mahirap na nga. Mangita pag-anak. Bahala mo buhay niyo. Hindi natin mabutan pa. lisid-lisid na gani nangandoy pag anak dapat noon pa sa mga bata-bata pa hindi patay Wait. trabaho Bata, tiguang. Hindi ka nakabata mo. 40 na
Next year mo 40 na. Pangkan ba? Pang last ball ba? Last ball. Bisa last ball ba? Kasabi rin ni Diyos Junjun guys, kinangandoy pag bata. Sas! Ay na mo. Sabi ko, gawa na na. Nagya po na. Yung mga pangandoy nga magkaanak pa. Diyos Maria Jose. Babae ba? Babae. Babae. Babae ba? Suot ko mga ingani guys, kay pangpawa ko ng nigbujag. Kaya mo ito may merkado na itiguang dito nga magsigig. Magsigig kuwan. Mulabay gani mi dito. Magsigingon nga sus, gupahan ni mo day. Magsigig ingon. Magsusot ng mga ingani kay pangpawa ko ng pangkuan na nigbujag. Ako niharap ko ng dito. Ang ingani. Nagtitiguang dito nga baji nga magsigin, maghinawid-hawid. Kaya guwapa ko nuko, buong ditong bajiha to. Pero yung kuwan di man hinunta mag-judge nga na magkuhan ta. Sinama siya pa tao nga kanang kuhan, bujagan. Pero na pa ibang tao nga, di po sila mo to, bujag. Kaya matingamang ko, matulid to, katong dahi ka siya nga, sige siya pamuna. Pag-abot na mo, Danis bay, naglay na agang lawas, narakog kasukaon nga nagsakit agang yun. Kung tiguang ba nga mo nang sige kagsutsot, ngani, kaya di man malika dyan nga, kalit ramigang tugmong sud ba. Matingamo ba nga na ko yung mga ingani sutsot. Ang kuhan mo ko na nisbo dyan, yung mga Mga ingani. pagbarangan. Bawa lamang ka, pinuod ba, mara magpayahang na denggan. Nagka-music ni kwarto. Pero di kadyo dungod. Ay, grabing ka. Hindi nga matiganin kaya ninginit na. Gapon, gapon Isa pang chicken joy. Sige, pupungan bata. Uy, Isa pang chicken joy ba? dapat nangandoy kag anak. Dapat katong dito pata ng trabaho pata kay sukot at ang anak. Di po ko ng dagan. Ay, namagang madjud ko guys nga di jud mabuntis kay naramdaman mga dyan nagamawang sitwasyon sa na may trabaho. Ja, kuan pod. Isa jud ang gikatagaman guys kanang mga anak nga grabe ka jud sakit sa nga tanan ko. Pero bawo ninyo ban nga di man jud matagam. Mga anak mo jud kadaghan mo nang ako. Makatagam ba? Nga grabe jud sakit ka yung mga anak. Kanira jud mo buhok mo di nato patiyo. Kasakit tanan. Basta tanan nimong lawas murag manakit tanan. Basta grabe sakitan jud jud lalim. Isa pod na nga ang ikatagaman. Kalang nga ba di man matagam siguro mga anak na sila. Dali ra kay di man matagam. Kaya ako nanganak kong giyan aramang kong kadugay nagbati. Uwan. Alas 8 sa gabi ko nagbati, ningawa si Gian, alas 7:30 sa buntag, sa kagabi kong nagbati. Perting sakita kadyo, ng mga anak dito magsigsamok-samok, or lamya kadyo pangurabitan. Sobrang kasakit ba? Kita pag naimura ko, namididik, purong babit. Pero kanang uwaw kay ay pero kanang uban kay di mauwaw. Magsigsugit-suwagit. Magsigkuan-kuan. Namura pa sa naghimo pa. Ora ba dyan, suwagit. Maglamian ra ba? Diyan nagmanganak na, maglakilak na, magsuwagit na, kaya wala nang sakita. Labura ba ang inagpagimo, lami. Mo nag-iingat nga. Lami sa pagimo, nagmanganak na, perting sakita, mo na nakatagam. Isa po nang ikatagaman. Na isa kalaki dari, nangandoy. Ayaw, dagang. Laban lang. Nangandoy pagbata. Gilaan dyan si Boris. Sitwasyon dani nga grabing kamingaw. Para maming ate, si ate gako, sige yan, sinday. Haran ko nagtiya. Malay mo babae atas Ginoo, sige yan, si Dodong sinday. Bakang si Raulo. Ate o, yung manghod te o. Nangandoy na pagbata te.
Kasi siya, tiwa may anak, ako lang mga anak. Ang kunote, wa man daw kay anak, te, isa na lang kunote. Ako na lang Gangan. mudugang. Tapos ginugo ko. Basig mag 24 hours na ka mag-save ka masahiro. Ay, okay lang. Mubali. Ay, bali bisag. Saka, kuwan pa mamasayro. Ay, problema basta sa pamilya. Diba? Si Dudong Hinday, nanay Dudong Hinday na lang. Buang pa. Sa kanay siyang nakaun nga. So, siyang utok nga mo na siyang nauna. Hindi kong nawala na siyang nauna nga. Yan, napapitong doktor. Pwede pa man ka mga anak niya. Ma'am, bata pa man ka. Basta, ampingan lang. O, diba? Bahala pobre, basta masaya. Hindi mo. Importante. Gyapon ka natagam sa naitabo dihang 2024 Kapaw ka sa kinabuhi, March babe. 11. Pag mutagam ka sa kinabuhi, wala din ka. Laban lang yung pero eh. Bisag unsay yung magya na mga obstacle, mga mahirap, laban yun. Hindi na po Habang buhi ta, laban. Hindi na po kasi mong basa nga. Kaya malisod na gali mo, anak-anak pa mo. Ay, sus. Mura Eh, pa mo mga dato. Kung opinion mo na nila, bahala sila. Basta Ay, kung kita, nawa na nang imo ang pangandoy nga magkaanak. maning ka mo, Maria Jose pa. kuhan ka sa itong kinabuhi. Tanawa mga kuhan, swerte ina. Swerte iwala lang. Anong ginangagawa pa ng titik, oh. Ano nga naman na silang takang. Swerte lang. Ay mong igsuon, te, oh. Nangandoy na po bata, te. Ano ba? Kasi yung matagang sa Ano ay? naitabo. Kalisod na lang. Ano siya? Ang kalisod sa kinabuhi, naradyo na. Unay kaduktong na to. Ano siya? Lisod na gani, lisod-lisiran pa. Wala naman ito yung lisod ng lisodon pa. Siyempre, para sa mga mangarap na gusto. Sana balang araw makabalay ko, balang araw makakuan. Mabot rin na. Basta pakita lang nimo yung the best Sa may muwang the performance. Tara, may mga inautan, no? Ang sinisi ka pa ni mong inautan. Parang malang mawa, kung anong kalibutan na, malag na ako'y doon ka buhok, mabilin. Ayo, kinakayo. Asa ka na siya na, kung kang sudop na siya, na siguro gisulsulan na siya dito sa nagupit ni siya. Gina na, isa ramay mo ang anak dong, panganak dong. Sulan. Mura na pag sila mo buhi. Kala mo na po, buang ka, basulsul. Anong kalitan man ang sud na si mga unang-una ng Wala lang. pagkakaanak. Ganun talaga ang buhay. Ay no, nung gustong-gusto ni mo, ibuhis naman po na hanggang kinabuhi. Si boys. Nung gustong-gusto man dyan kang magkaanak. Yung pagpanganak, di man dyan na kuhan, 50-50 mga dyan na ni mo ang kinabuhi. Buhis buhay na lang ang kinabuhi. Kung gustong-gusto dyan ni mo, kay gusto man ni mo. Nana na lang. Ganun ka. Kung ko'y mahimo. Ang atong kinabuhi, Dre, mura nagsugal, laban ba? Kaya huwag di ka pakuanan, mayungan paninong kag nana ko'y laki. Kaya di ko magpakuan, di na ko magpaburos, nga na. Dudaan, paninong ko ni magdautan, kaya nganong di ko mo kasi muhang gusto. Ba nag-asawa man ta. Parang ingot ah. Ingot. Di, kung gusto na rin mo, di, buhay na lang. Bis buhay. Oh, mata mangarap ko Ano na yung ng anak. pangandoy? Minsan ba walang kabukod, pwede na. Ang kuno te, oh. May mong igsuon te. Si ate Juan manak si ate, ako lang laging matag. Nandoy na puti. Tara nga pinatag, mamita! Bawani mo. Ay nako, kinabuhi. Mauna ka mo ang utan. Pumutangad. Pitong isda.
ba dyan ka pa? Ganiwan, ginakaganiwan. Tapos ko ano, hindi man itong imuhang lawas. Ha? Tapos ko ninyo doon ito yung mga lawas ko na uli-uli ano man. Ano to na? Hmm. Kaya karoon na gumana mo pamahaw guys, manglakaw sa mi. Kaya mamalit mig bugas. Kaya itong dahil isugo mi ni mama, wa man mi ka kuha na itong bugas kay nakapuliki man mig dasa. Pangumpra ni mama. Parang yung mamalit o bugas. Init na. Gumana mo ka ng kuhan pamahaw. Kanira manutan na mga ang kuhan sudanin. Pila ra ba pa isod sa tiyan. Ano po na yung ingan utan na po, diwa lain. Pobre man mi. Pobre mi pero hilas. Iutan ang sundan. Pobreng hilas. Na basta healthy at ang lawas. Mga dyan na importante. At mga dyan. At ang lawas ba, nahit ka. Huwag mong kaulimutan si Inday ha. Buong ko. Si Inday, huwag mong walain sa isip mo. So, may imagine mga anak ko. Ang galing-galing ng panahon. Taga mo naging try lang ba? Kung mo taga mo, wala. Mura mo buwa mo mulaban sa iyong kinabuhi. Karong noon nga magkaidaran na. Dapat katulog ako. Naidaran kay pila paidad mo pag-ikinta. May nag-edad na kagsisinta ka na mo to, ko murag inigat-igat na gina. Igat-igat. Sisinta ni edad yung buntis. Mas Kanawag pa rin nagsisinta edad. Huwag ka maghuna-huna na, sisinta na yung edad, mabuntis pa ka. Tanang 30, hindi. Maghuwat lang ka nga yatag sa Ginoo. Adya pa nga duha, kay tanawa tong det ni Agi. Ipangadyo nimo. Magyatag. Naalagi na. Maghuwat lang ka nga kanu sa yatag sa Ginoo. Hindi mo pangadyoon. So pangadyo gani ka. Tanawa suwadyan ka. Mau ganing gingo ng pagsuway ra na laban gani. Ang sulayan. Tanawa tong naitabo sa tungira nga naoperahan ko dito po. O, nitagam ka. 2 years ago naman. Kung kanina gingo na pagsubok lang yan, mabita na mga tingin. Pagsubok lang yan. 2 years ago na, nagikan ko na operahan. Makuhan ka kung anak ni 5 kabuk ka na, murag 5 kabuk mo nung napu kabuk anak, murag di naging maayo. Sa panahon ka rin, pero Dudong Sinday lang, murag kumbati pa kayo. Dudong Sinday ba? Eh, parehan mo niyatig ikaw, duha mo, basig Oo. laki. Sus. Parang daw, Brad, kumusta naman ka Brad? Sis, kumusta ka da sis? Ano ba lo? Sige, uy, ka-istorya. Bakit abamuhay batang buhi? Nasigiyan kay mag-successful man na si Jahan. Si mag-successful talaga yan. Tayong masipag na bata eh. Pero gusto ko lang, Hindi mo po naluyog si Jara isa. di man yung naloy. Yaman na yun. Manindot po nang naapot siya kakuan ba? Mo din na ijang rason. Muna mag-anak pa kay Sigiyan daw dahil suon. Ma'am nang rason. Kamu guys, comment lang mo guys kung sa inyo ang ika-suggestion. Kung okay na bang mag-inisara o naigsuon. Bora di yata gino ni Sarah. Ay, wala di tayo mo. Pero tagaan pa. Oh, salamat. Thank you Lord. Sa lang ko. Tay mahimoy, buhis na lang ata ang kinabuhi. Hindi, buwis ito na. Pagkamatay ka po. Kaya nga no, tanaw ra ko daghan ka yung ng mga anak, mga nangamatay. Kaya ba kape, kitang mga tao din lain tagpamaagi yung saon tama matapos ng kibutana. Hindi harap po sila puto. Pinaagi sa ilang pagbuntis, nawala sila. Mga bagay-bagay na naitabo sa kalibutan. Ang Ginoo ra di, ang Diyos ra di nakibaw sa tanan kasi may naghimo na to. Kung ko'y mahimoy, mo man ang kagustuhan, di go. Go, Power Ranger. Kung ko'y mahimoy, bahala ka. Simpleng kon lang yan, simpleng hiling ba? Wish ko lang. Ay, Sus Maria Jose.
simpleng hiling ng taong kuan ba? Taong mahirap, pamahirap, taong pogi. Mga anak pa ba na 40? Tiguan na. Ilan na lang kung kabuan mo, 40 na. Pahabol ba? Ilan na lang kabuan mo, 40 na. Ay nun si nanay, nanganak ni Florame, 45 edad ni nanay. Menopausal Hindi baby. naman hindi mo nakuan. Ang Ginoo rin mo kun ba bisan unsay wag lang mula pasog ka nang menopause Okay. kanang menopause na kanino juga mga anak pero na pagani kay kuan di pa ka menopause maposibilidad pa ka Sabi ni nanay nga, kanang magminupos na kuno siya kay 45 na ba siya isang edad, wala naman siya duka. Yun pala, buntis pa dahil siya ni So, Florame. na di lang ini mo masabi. Ginoo ra din na kay bawo sa taay gid mo pag munaw. 40 pa idyahang edad. Manas po rami nga minupos ang baby na. Di ka mag-ingon na ay kung edad ko naman ay wala na di. Medyo to kay bawo sa dagan sa to kinabuhi. Ang pagbuot sa Ginoo tay mahimo dai mo mupud ng kagustuhan. Hindi, ano pagka? Aptik man pagka mangitag sapi. Di rapod ka balakan. Sa magkugay lang kaning kalibutan Di magkugilag pamasahero ay kapoy-kapoy makasurvive ra man gihapon. Kaya mo dyan na isang gusto guys, oh, dyan ko'y mahimo. Kaya magpadidi ko. So, mawara pa din mga wajan. Nga naman, na kay laki? Ano di man ka magpapuros na kay laki? Anong Ano di klaseng, man pakuha na kay laki? anong klaseng tanong yan? Kasagaran man. Mga bana, kung di pa ko ano sa sawa, magduda da dyan. Sila. Layo pa po. Yun nga, nanay ko ano. Layo lang naman ang akong magpapuros. intensyon. Hindi man inana. Malay mo. Malay mo sa tuig 2026. Taas sa simuhang pangandoy pa, napaganay. Taas pa taglabangunan karon ano sa pagpangandoy og mga inana. Labangon, hindi mo. Kaya di mo nalabangon. Wala dyan. Simang jigija, nandiyan ka matinumanan. Kanira ba yung bata nga matinumanan? Labangon yun mo na mga kuhan sa kinabuhi. Mga laban pa. Kaya masige tagino yun yung piting. Isuda sinapipiti. Buang mo ta. Tao, ragot ta. Kung baka kuhan lang ba, sabay lang sa ako sa kuhan. Alon. Way ibuhi, winang uban boros, wala ba ibuhi? Grabe yan po nung ibo yun. Mura mo ka nung... Bisod na gani, Kamot mo din nakanak ng pa. mga na kapansanan. Kita pa kayang likon patag. Kuhan. Bisod na gani, anak-anak pa nga. Bisod na kasurong panahon na, crisis na, yung nandiyan ka. Anong basher di hao? Ako'y labot. Sige, pambas mo. Kaya ron daga na mong nanaw na mo. Sige. Bahala sila sa buhay nila. Basta bahala pa gusto kinabuhi. Ay no, sakad-sakad. Punta na nga dyan tabang sa bisa kinsang tao. Lord. Nag-vlog ta. Wala mo ta mong vlog kaya na ngayon. Tatabang vlog. Talingaw-lingaw. Ay makaparta eh. Buhi ako mo ta. Ang lakasan ni mo fighting spirit pa. Ganun talaga laban lang dyan. Parehas ra mo ni Gian. Tapos kaso mga fighting spirit. Okay. Huwag mahina-hina. Kalooban ng kalibutan na. Oh, nakakakuto. Hanggat may pag-asa, abat may buhay, may pag-asa. Maon na ta. Nindot naman na ng lagyog-agot ang bata kay doon, lisod kayo nung mag-aral ng kuwan. Sunod. Na mabalik na pusuno. Mabalik na pusuno. Imbis kinagaling kawas, nabalik na pusuno. Naay batang gamay. Ay, madali kay probinsya man. Sa Manila, bata kay puro mang gasto. Pulti mo mag-eskwelahan, gasto. Dali. Puro tag-eskwelahan. Parang napuntay agak-agakon ba? Listo? Ano sana mo rin nasod sa mga Natay padagandaganon sa plaza ba?
Sagan sa may nasudsud siya mo, nga nung gilay na kasi mo ang kinabuhi, nangita naman kag bata, ang gamay. Buhi. Kaya yun kag... Wag mo gikapoy kayo. Mayroon kag gikapoy kag kinabuhi. Wala na Diyos. May pa'y mag-kuhan ka. Hindi mo kag kuhan. Kanino tayo kinabuhing buhi? Ano ang mga problem? Ano ang labanan? Oh, ikaw may masunod. Ikaw pa'y magwadwad sa karsada nga mga tagsapi. Malingaw raman po po. Una, ang atong kinabuhi, be. Kuhan na, kanang malingaw na dalang kaguol ba? Nabuhit tao. Malingaw ka, na-enjoy ka, pero na po yung minsan kaguol. Ano ba? Patas ba? Ikaw nita? Ano sa mga inawa na napakainit na. Di ba?